No? Pwede mga higala nga makamitigate ba? Siya mga higalang culpability or liability. Mga kaigsunan. Meaning, imbis nga maprisog dugay, maprisog agmubo. Ano ba? Kaya dili man nimo siya itratar as pareha mga higala sa regular nga, kay na may balaod. No? Although naatay criminal law, natay penal code mga higala, natay RPC, revised penal code mga higala sa ato ang nasod, pero niya may special law. Now, ang ato mga higalang constructions balaod nga, kung na ay general law, niya mga higala ay special law, labi na kining Anti-Juvenile Justice Act mga higala, mo ni mo prevail. Kay special law man O niya, nagtutog yun ni mga higala, no, nag-events yun ni Bigsoon sa intent sa balaod. Oh, di na lang ko mag-oral receipt. Pinawa! Ay, May diri kay, why, professor nga masuko ng... Ha? Diri na lang ko mag-oral receipt mga higala kay, may diri kay, mapasabot pa na ako ninyo noon. No? Di ba? So ang pinakasundo na ani ka. So may sundo na ani katropang Arnel. Ang sundo na ani ba katong balaod ni Kiko. No? Motoy mo prevail. As ginagamit karon sa uban pa mga kaso mga higala sa mga children in conflict with the law. No? Ana na mga katropa. So sa may ingon dito, wala criminal liability lang daan sa edad pa lang daan. Mga katropa, katong isa bagsak na. 14. No? So, dili mga higala ang fullness, the full grasp of justice, dili makuha mga higala sa kwan. Yung saon taman lagi nga, balaod man mga katropa. Sakit man siya, pero balaod lagi. Bullseye! Bullseye! Now, matod pa mga higala sa DSWD, dili mo sugot, ana. Abi ni mo mga higala, no? Kung kaniad to, mga, kuan pala ni mga bata, buluyagon palanta. Daghan nag mga samdan sa unang anuman. Ang atong dala baya sa eskwelahan may galaguna. Ay, Tinuod lang. Oh. Guna baya atong dala sa una. Pero dili ka mga higala mo dukdok sa imuhang kauban kay baw ka nga mapriso ka. Mapriso ka. Pinawa! Di ba? In fact mga higala, hadlokon tag pulis. Hala na pulis. Oh. Ang bata, behave yung kaniha. No? Behave yung ka, anak yung ka, na pulis. Ayaw yung lihok. Ako mahadlok kong pulis sa una ba? Pero abi nimo, maot maguna dapat magud ang pulis is friendly. Pero para nako mga higala, yes, okay man na, pero of course katong mga abuses di ta ato. Pero katong idea bitaw nga kahadlokan nato ang pulis, mga higala, not the person, no, but the office being the enforcer of the law. No? Because ang police, it is a walking enforcement of the law. It is a walking law, mga higala. Ako ang balaod. Kuan na siya, medyo critical dapat tong panabot diya kay depende na kung unsa bagay higala ang imong pasabot. No? Kay naay og hambugiro nga pulis, ako ang balaod, hinambog nang iya. Pero kung ang pulis may higala, ang iyang emphasis is, ang akong gihimo dire, I am not acting on my personal capacity. Wa ako diri nagdakop-dakop nimo. No? I am not acting on behalf tungod kay kalaban ta or naat ko'y kasuko nimo. No. I am not acting because I am here because I am a law enforcer and I have to enforce this because na ay imong nahimo nga sayop or krimen. Ano ba? Mga katropa. No? Siyempre, di tao yun ato mga abuses. Pero para na ako, mas okay sa ako tong idea nga ang pulis, ang bata, magkakitag pulis, mahadlok. No? Ngano, ang pulis ba yung gikahadlokan? No. It is the fact that manakop na silag mga badlungon. So, kung dili ka kung pabadlong ka, sigurado ka. Diba? Pero gitanggal na to na Gitanggal na to na mga higala. Kailangan dili na dapat na kay ang pulis mauna. May buntag ni mo diya, Father Nelson Dumatol. Good morning ni mo, Pans. Good morning! Michelle Rabadon, mayong buntag. Good morning! May Malanday, good morning. Diri sa YouTube, Koreanong Hilason. Good morning! Mayong buntag, Guiding, diya sumay San Franz.
ganahan ko nimo mamati kay way tihik-tihik birada kana gyud labi na baga kurap, mabulgar makadawat og na minalitang mali-malitang basura. Merlita Argilia, sir, mauna lang nang ingon tungod sa dula Roblox unsaon na lang na nangamatay. Agani mga higala. Although it raises an alarm, balik ko na ko ha. It raises mga higala an alarm para sa atoa nga mga ginikanan kanang online games. But unta kini mga higalang influence of the online game dili ba mahimong mitigating circumstances mga higala or factor aron nga moubos ang liability or culpability ni ini mga higalang mga bata. Kay basig moingon lang ta, ay wa man to sila sariling panimuot kay influensya sa Gurbax. Oh. Kaluoy pod sa mga kini mga higalang biktima. Ay wala man to siya sa iyahang katinuan kay influence heavily. Tama ba ito akong grammar? Akong pronunciation. Heavily, day. Stilan. Heavily influenced by social media or online games that is to say, Gurbax kuno. Mga higala. Diba? So, although it will raise an alarm, kita magbantay, mag-igmat, o kana dapat tutukan mga higala, but magpadayon unta magaigsuon ang pagpangita sa hustisya niya. Nabalikan ako mga higala. Kining ato ang pagpatuman sa balaod, no? Sa una mga higala magkakita kag pulis mahadlok ka. Again, para nako ha. Layo sa daog inyo mga higala. Para nako wa ka mahadlok gumikan na ng pulisa na. Manahadlok ka mga higala because the mere fact na silsil sa imong idea nga ang pulis mga higala nagsigi nagtan-aw dag kasi nagsupak og balaod o kinsa badlongon. Kung badlongon ka, dakpon ka gyud. Pero karon nawa na siya eh. No, nawa na siya ba? No? Nawa na dapat mabalik na mga higala. Nga naman, ma-instill magunato diha ang bahalag coming out of fear. Bahala na. No? Basta ang endpoint is respect. Kaysa coming out of amiability, or kanang friendship, pero ang endpoint is disrespect mga higala and crime. Asa mo ana? We're not talking of organization. We're not talking of kuandiri gamay nga community. We're talking of the country mga higala. Nindot na nga ito nang ikuan. No? Nga masilsil nagbalik ba? Nga ang presensya mga higala, ang ginadasig na to. Ako, miyembro magyug ko mga higala sa advisory council, no, diri sa province, sa Davao del Norte Police Provincial Office, margo pa may meeting pod ba? No? Kay kinahanglan ni mga higala ma-raise pod ni unsay kultura nga atong ikuan sa mga tao, no? Ang pulis ba moabot lang kung wa nay kagubot? Moabot kung nakatakas na? Moabot kung nakadagan na, kasibat na? Or ang pulis na to bagay gala naa kanunay isa lang katawagan, no? Nya kita mga nasa komunidad mo tawag ba puntag pulis o mag-live rata? No? So, importante ang visibility because ang visibility is deterrence. No? Ang visibility mga higala, ikaw da nga plano nga mubuhat og daotan, mapugnan magakita. Ay, pulis unahan. That's deterrence. Gerald Martinez, good morning from Argentina. I wish you an excellent day. Gracias. Bullseye. Bullseye. Watching live from Australia, Verna Giale, maing buntag, no? Good morning. Mga mag-uuma, maing buntag sa ninyo diya, kuraduhan ninyo ng inyong mga pangumalya, mga higala nga di na maatakig kuan. Diya, tirahin na og, Latimgas G foliar fertilizer. Abi mo ng Latimgas mga higala, no? Mo nay rason nga nung inigtimbang nimo sa imuhang mga abot, no, mga harvest may bugat, no? Kaya para di na ka maka-English in tao mga mag-uma pilior pastilan. Silang ang kini mga higala ang Latimgas G foliar fertilizer subok na. Mapalit ni mga higala sa mga agribet nationwide. Maing buntag nimo Biena dia, no? Buntag Biena Hinita. O Bien Diaz, good morning. Now, paminaw na tong DSWD kay sige silang pamadlong na to, nga mamadlong tag atong mga anak.
Sige daw. Paminahon na natong DSWD. XFM Katropa. Tanungin niyo ako personally kung ano yung opinion ko about lowering the minimum age of criminal responsibility. Nasabi ko na ho po publicly during a congressional hearing that hindi ho ako pabor doon. Ako kasi kung ano yung nakasaad sa batas, ipapatupad ko yan. And then ang nakalagay ngayon sa batas, ang minimum age of criminal liability should go beyond this. Diba? Kung 12 to 15 years old, wala siyang criminal liability, pero hindi ibig sabihin na normal lang yung buhay niya. Kukunin pa rin natin siya, dadalhin siya sa bahay pag-asa where interventions will be given to the person. Now, on another hand, yung 15 naman to 18 or below 18, sila yung may potential criminal liability dahil sasabihin ng korte kung may discernment o walang discernment. Kung may discernment, then sasampahan ng kaso criminal pa rin. Pero nasa judge na yan kung sasabihin nilang suspended yung sentensya. Pero either way, mapupunta pa rin siya sa kustudiyan ng DSWD, sa bahay pag-asa, or sa regional rehabilitation for the youth. In those facilities, wala ka sa komunidad mo. Nasa pangangasiwa ka ng DSWD kung saan yung lahat ng intervensyon na dapat gagawin ng mga social worker. Alam nyo, Bullseye. ang Bullseye. listen sa isang experience nyo dito sa region nyo, yung mag-one piece, diba? Parang 2 years ago ata yan, no? Yung sa South Cotabato yun eh, diba? Doon, nung initial stage na sa bahay pag-asa natin yung dalawang suspect. Ang tapos nun, nung nagkaroon ng sintensya, nilipat yung male suspect sa RRCY. Rehabilitation yan, Regional Rehabilitation for Youth. Because suspended yung sintensya niya. Pero nung nag-age of majority siya, at napagkasunduan ng mga social workers, ng mga child psychologists na wala doon yung restorative justice, ikinulong pa rin siya sa regular na kulungan by age of majority. So yung pangamba na maraming tao na bakit ganon, baka makalayat o hindi po, yung batas napakalinaw na may liability at may responsibilidad ang DSWD na ilagay siya sa pasilidad para yung intervention na tama ay mangyari. Tanungin niyo. Okay. XFM Katropa. Moto magay-galay pamahayag personal niya nga panglantaw no ni DSWD Secretary Rex Gatchalian. Nga matod pa magay-gala personally, no, dili siya magay-gala mo uyon. O kay sa karon, no, dili man daw wa man daw nagpasabot nga walay criminal liability, di na manubag, no, kun dili ibutang nila sa bahay pag-asa, manambok dito na. No? Dito na mga higala. Ang uban makamanglayas ra. No? Nya pagkahuman mga higala dito ibutang dayon sa regional facility. Di gyud na itipon dito kay matod pa lagi itipon na sa mga hardened criminals musabot kuno ka kriminal. Now, the point is this mga higala. Wa ko'y supak ana, no, nga naay presuhan sa mga even presuhan di nila nagamiton nga term. Mo ni akong kalagutan. Even nakahimo og crime mga higala, dili nila na buhaton. Bisag tanawon nimo ng record ana mga bata na, mukuha ka mga higala kuan sa NBI, wala na krimen na gab. It will not be recorded mga higala sa ato ang jurisprudence ng panghitabuan. No? Kung naaman mga higala basig kuan kuan og mga damages. Mo claim og damages mga katropa, no? Katropang Edna Flores. Na po atong katropa diri, no? Katropang Edna Flores, good morning. Sir Arnel watching here in El Salvador, Misamis Oriental. Ini na inyong mga pangandihag katropa. Sige, mga kaigsunan. Ang atong point nga ri, may buntag nimo dia JB Bukag the third, no? Watching in Ampayon Central, Butuan City. Good morning. Good morning. May buntag sa Butuan diha og si Dong Tuling, Melinda Tata Vanyes, Ivanyes. Good morning Sir Arnel, nagalantaw jud ko nimo bisag naapa ko sa trabaho. Uy, basi kasabaan mo sa inyong busing diha, ha? Walay pilion ang batas basta nakahimo og krimen dapat ikulong kay kung kanang mga bataa dili na makulong basi suwiron na sa uban nga mga bata nga mga choy-choy muhimo pud sila crime kay dili man makulong, no? Kung makulong man di gani tawag og priso.
No? Lahi gani tawag kung naa may kulungan di sa tawagog prisuhan. Ang tawag mga higala bahay pag-asa, no? Kay lagi ko no restorative justice kay bata pa may paglaom pa mga higala. Ako'y supak ana mga igsoon. Pero bay ako mas pabor ko sa disiplina. Ngano man lagi pag-abot sa Singapore. Pareha man ni mga bata. Ako inag kita rin na anak diri ang mga Singaporeans wala. May buntag nimo diha saan ni nasa Singapore si ato naglutog chapati. Bullseye. Nawa man to. Nara si nawa gid siya bay. Si Wasaki Agiri vlog. Yun siya nga, good morning sir, watching here in Singapore habang nagluto ko og chapati pa. Ay good morning. Unsa oras sa Singapore ron? Parehara no? Parehara ba? Singapore og pareha no? Isa ka oras. Ay Japan man tong 1 hour. Parehara oy. Ha? Singapore og diri parehara? Parehara. Ang bundag diha alas 9:11 o alas 9:11 diri sa mua sa Pilipinas o sa mga orasa sa Singapore karon. Madto kog Mustafa unya kay magpagupit ko diha sa Atbang. Di man ko pagupit katong kuan diha kanang nga Indian diha nga barberuhan. Di ako pagupit. Murag akong uyuan murag si Nilsson. Alas 9:11 mga igalan Dagnas buntag. No? Nga naman lagi ng lugar na. Nga pagmuingon kag balaod bata tigulang tanan mga igala pati foreigner. Ha? Nga naman lagi na mga igso mahadlok man. Kaya nga no, ila mga igalang gipabarog dapat musunod ta sa balaod, no? Sunod gyud ta sa balaod. Ay kabe. Ko mo tuo mga higala nga kining Pilipino. Di ka ba pinaka buutan ning Pilipino mga higala sa ubang nasod actually. Pag adto na mog Japan, ang badlongon dito inchik. Ang mga Hapon di ginaganahag banha. Pero ang banha dito mga higala inchik gyud. Mga Pilipino dito kay kini mga Pilipino abinimo naa ni sila ginabasa mga higala nakabasa ni sila sa libro sa paniid 2nd edition. Katong libro sa paniid 1st edition, kuan naman to, obsolete naman to. No, kay tiniguang man to. Mo to yung mga tirada sa mga kinunsihal. Kining karon na panahon natay bagong libro karon nga, libro sa paniid 2nd edition. Mo ni pinakalites. Mo ni ginabasa sa mga Pilipino. Pag moadto kag laing nasod kabalo ka nga di pwedeng mutabok diha. Musunod ba yagyo ka? Tamo dito, patog Japan mga higala. No. Kay bao mi nga kontra gyud sa Hapon ang banha. Di ba magbanha? Simple. Kay balo mi nga istrikto ang Hapon mga higala ilang gobyerno anang pagtabok sa karsada dapat musubay gyud kadian ang linya-linya. Kana ba nga pedestrian? Anda sa gid mi mutabok, no? Di ba? Kabalo ang Hapon mga higala nga pag kabalo mi nga pag musakay kag Shinkansen, no? Bullet train, bawal magtabi. Kay masuko ang Hapon. Wasa mi nagtabi, kaming Razor Robasquez kami may tapad. Sige na big sininyasay. Oh. So, may kita mo sunod. Japan, Singapore. Sa Singapore mga higala, murag ang ilang smoking, murag $100 ba siguro? Mahal na. Pero na sila gibutan nga designated mga basurahan, pag naibasurahan na cigarette butts, diha ka. Bahalag mabulad ka diha ra gyud ka. Sunod man, paglinya man to dito, sunod man lagi. Bawal mangluwa bisag asa. Na, ilan ang balaod. Kabalo man lagi ang Pilipino, bawal. So musunod pod. So unsay problema diri sa ato mga higala? Diri sa ato pati disiplina sakyag politika, no? Pati disiplina mga higala, mapolitika mo ning delikado. Mga kaigsunan, kinahanglan ta ana. No? Kinahanglan ta ana mga kaigsunan. Dili man kumuingon nga dapat pag makakita ang tao, hala nay pulis, lain man na tinuod man na mga higala, lain man. Pero kana man gud nga idea, dili man gud ang tao ang gikahadlukan mga higala sa kuan. Ang balaod kay ilang gipabarog. Kay kung masilsil na mga higala sa alimpatakan labi na sa mga bagong Pilipino sa mga karon mga higala. No? Bisan pag way pulis. No? Mutuma na kag balaod. Kaya Singapore, tagsa na kitag pulis ana ba? Oo. Ang pulis ana nasa ilang balay. Asa nag-duty ang pulis ana? Nasa balay na siguro. Amot asa na nagba... Murag sa atong pag-adto na ko dito, kaisa rin ko kitag patrol.
Unya, gagmay ra ba yung mga kuan, gagmay ra ang mga sakyanan, mga sports car pod lagi. Atuwa diri may gala, pulis, daghan na nagkabibag ligid, no. May mga ligid, may mga galon. No, may mga sugangan, kaldiro. Dagan kaayong mga kuan atong mga dagan kaayong mga unit na RMFB, na mga sa tawag ana pagkadaghan ang unit na to, napuno og sticker ang atong mga kwas pulis, no? Kusog muwangwang. Pagkadaghan. Singapore, sus, Ginoo ko kaisa. Ikaw ka, pag ato nimo kapila ka kita patrol sa pulis. Wala ka kita, no? Wala ka kita. No? Kuha man siguro ni pulis ni lugar. Ngano man na, anong mahimo man nila mga igala? Balaod eh. Balaod mga igala. Ngayon naman, kita ang Pilipinas, mga igala, we are a country governed by law, not governed by man. No? Mao gani unta na nga disiplina, ipaagi na to sa balaod. Usahaw na to rin pagdisiplina ron. Mubunal kag anak, masuko si DSWD. Ay! Mupitol si Digong sa mga batanon, mamunal sa una, sos. Kana mga awat, di ba napatyo ng mga kawatan? Kani adtos Davao, kabaluman mo ana. Pamunala nag-ikog spagi ng ilang kamot. Masuko, human rights. Litsi na nga human rights na. Oh. Karon, gina-practice gihapon, tistingig pangawat dito kuan, istorya gi-interview na ko tong akong kuan, wa magulay ma-interview dito kay kanila ging media ta. Mang-interview man gyud ta. Gi-interview na ko magaygala ang kinibang tour guide na mo kato kay Singaporean man gyud to, di gyud to malalis. Gi-interview na ko siya unsa man gyud tirada ninyo diri manang. Unsa diri nga mangawat ka diri bunalan gyud ka. Dalong kas police station hapakon bunalan lambusan ka. Droga, mabitay ka. Oh, bitay ka. Mubuhat ka krimen. Ay, sus. Layo, ray 5 minutos ni mo. Sa kagagawas. So, magagawas ka, CCTV dire, CCTV dito. Wala gi pulis, pero CCTV nagsanga-sanga. Bisag asa ka adto, tanan mo, mura man ni mga igalag. Mura man tag naa sa, kuha ni, kabantay ka dito ka, mura kag naa sa PBB. No, murag naa ka sa to, Pinoy Big Brother, kaya tanan mo, ang CCTV mag-abot ba? No? Mahadlok ka ako. Pati pagkatulog may galamang usahay mo kalot ko sa akong singit kay mo katol ni may gala kay siyempre naa ka sa lugar sa mga insik mo katol gid ang imong itlog. Apil man na sa libro sa paniid second edition. No? Ay! Kag kumuadto kag hotel, ayaw kumpiyansa kay basig naay kamera. Ayaw hunahuna nga kamura kay basig naay kamera. Apil na siya. Mga igala sa libro sa paniid second edition. Mabasa na diya mga igala sa page 551. Yes. Libro sa paniid second edition. Author. Kasi author na. Tia Daria. Co-author. Inday Irika. Kinsa pa? Marlo. Apils Marlo sa author sa libros paniid second edition. Di ba mga katropa? So ato adiri unsay problema? Pulis daghan. Sige tayon kulang na may daghang pulis makita man nato. No? Balaod ta mga katropa. Karon kung sa pagpatuman pa lang sa balaod mga igala, ingon karon ng pulis nga dapat ubusan nato ng criminal liability. Dili man gyud siguro ang tumong nila ana mga igala nga priso dayon. No naman tay balaod pod mga igala nga mo kuan na ba? Mo govern na ba? No? Ang ato lang nga ma-send ang message mga igala sa mga batanon nga di ko pwede magpamadlong kay mapriso na ko ron. Kaysa kaning karon mga igala, ano man di ato lang ligonon ang message ba? The same ang proseso pero ligo ng message. Di na nato tawagon niya mga kuan. Tawagon na to makasasa di ay. Tawagon na to nakabuhat og krimen di ay. Lami ng tawag children in conflict with the law.
ang linugdangan ana may gala nakadunggab, ang lintungan ay ana may gala nakapatay. Unya atong Englishon, children in conflict with the law. Pastilan. Bullseye.